Nay napadungog din nak. Wala, si Kapitan man Sa ako. kapitan ginanak. Klaro kayong manghatag ng ayuda ba? Wala. Hindi ka dawat 5,000 minit. Wala. Sa mga habal-habal Pobre driver ba? ba? Oo. Oh, Wala akong driver mo ba? wala, tagal. Ate 5,000, inuha ka ng katong para bugas man. Oh, Unya, kay, ako ka pilay man ko. No, pobre man ka. Di ako, dato man ko. So, makatagtag ayuda. May pero na nato Sige. sa sulting kapitan. Sige, sige. Bundot ni. Ayo! Ayo! May buntag Uy, ka. Kap, may buntag Kap. Mayong buntag pod. Mga taga-ayuda Kap. Pila mo kabuok diri sa inyong pamilya, Inday? Lima may kabuok ka. Nga naman dahil Kap. Ah, grabihan ninyo sa lima ninyo kabuok dinhi na muyo. Wa jud mo kalimpyo aning tugkara ninyo perting hugawa. Napay kanal perting daghanag mumho. Wa jud mo kalimpyo dinhi. Pasensya kay Kap ha, malimpyo mi Kap. Pa, abi man ito ayuda. Ulit na, tutog ayuda. Siya nga ani, oy. Di na- Palimpyuhan mo ng benta dito. Di na ito nabutaran sa kapitan ni Kuan, October. Oh, sige, sige, sige. Di na mga taga palimpyuhan manunta. Oh,